Ang epekto sa lockdown. Siyan. Layo eh. Isang quarantine eh. Wag ito laing mabuhat ani ba? Ito laing mabuhat siguro tagkailayda. Isa para ni man ba? Loban, naglumon kayo si gawas-gawas. Kita may mapiktuhan noon. Ganahan na kita magtrabaho kay tay. Trabaho ani, lahat sa balay. Sa may maling bahaton ani ba? Wala pa akong asawa dito sa sige mo ko asawa. Bang. Bilay ka man? Ligo sa man kayo murag. Baho naman ka man eh. Asawa rin ako akong kalingawan ani ba? Papa di ako igunteng. Oh no! Nindot kaayo kang lantawo. Oh no! Katahom nimong sudumon. Nindot kaayo kang lantawon. Katahom nimong sudumon. Oh no! Ako kanaligo siya. Daro gini karon ba? Daro gini. Si Daro. Pag-ilong siguro no. Untag sayo, untong dako. Magdaro? Magmang kay. Si Mari magpauban og daro ba? Daro. Magpauban sa daro. Ano mo rin daro dira? Hindi magsigyaw. Ilo mo na lang. Lain na muna una ba? Kabalo ko, lain na muna una. Dili manggod. Say lain. Kita ro nga. Gamiton ba kanako ni ba? Oh no! Panami. Hey man. Mang kay kumangling. Ako mang. Pagpuyo ba? Sa tagaing ang utong dako, mo silikad sila mo dira. Kaya siguro mo. Ay mang, di mang may tanang. Nayukok dito sa kwan mang kwarto mang. Mang, paon sa tong ukok mang din. Nayukok lagi mang. Dali kay mang. Dali kay mang. Oh no! Oh no! Kapoy na kanya kung kantang tatay digong. Manoy ka, kano sa di mo humantaw ng lockdown. Napay akong bala, sige lagdaro sa kuha. Kapoy na kay tatay digong, manoy taon ka na tatay digong. Dinhi mi naligo kay burnout.